Maayong adlaw Sugbo and the rest of Central Visayas. Kini nausab si Hazel Gloria of the Philippine Information Agency Region 7. Once again, welcome to another episode of our weekly Kapihan sa PIA. Karong adlaw ang atong bisita gikan sa Social Security System or known as SSS to give us an update sa ilang mga programs and services nga ilahang implementar karon ug ingon man unsa pa ang mga kalambuan sa ilang ahensya. And of course, to introduce our guest for this Kapihan karong adlaw, we have the Senior Member Service Representative, and of course, he is also at the same time the Regional Communications Officer of SSS Central Visayas. We have Sir Sherwin Dan Solibaga II. Sir Shi, maayong adlaw, maayong buntag, and welcome sa tuang Kapihan sa PIA. Thank you, Ma'am Hayes. Good morning. Maayong buntag sa atong mga members nga nagtan-aw sa atong Kapihan sa PIA nga weekly episode. I am excited. This is my first time to join the Kapihan. I'm excited to share the programs as well as the announcements coming from Social Security System, particularly diri sa ato as a Visayas Central 1 Division covering the provinces of Cebu and Bohol. Okay, thank you, Sir Shi. And of course, as we have known, nga kanang bago man ta nag-election, and of course, we have the new administration. So siguro, this is what I was doing with the rest sa atong mga bisita, Sir Shi, sa atong Kapihan sa PIA nga mangutanan jud ko kumusta ng SSS, unsay mga kalambuan with the new administration. Do we have new policies or directions karon sa ato ang ahensya? Yes, following the pronouncement of our new president, President Bongbong Marcos, to provide comfort sa mga Filipinos, and here in SSS to provide comfort dito sa ato ang SSS members, we continue to digitalize our process. Last year or sa previous years, we have started digitalizing the process sa pag-avail sa benefits. If we can recall, ang ato ang filing sa salary loan application is online na. Ang maternity benefit application is online as well. Ang sickness benefit application online na. And then retirement claim application nila nanay o tatay, online na ang pag-file. So, and we are determined to continue nga ma-digitalize ang atong process nga ang atong mga members bitaw Ma'am Hazel dili na mo adto sa office para maglinya taas king linya niya magplite pa na ma-traffic pag yun madugay og adto sa office. So para to provide them comfort as well as convenience atong dalon ang atong frontline service dito sa ato ang online platforms, So frontline service dalon sa online platform to provide or convenience sa ato ang mga SSS members. Maayo kay nang balita, Sir Shi, kay of course, especially with the situation right now, nga we're still in the pandemic. So, of course, para malikayan po siguro ang pag-spread pagyud sa kaning sa virus, sa COVID-19 virus. So, that's good, which is mostly naman po dun sa mga government agencies, especially kaning mga frontliners nato, di ba, ang mga online transactions naman po ang gihimo, and that's a good news from SSS nga halos tanan nga services online na you're using online platforms, and siguro ang muanha na lang sa inyong office, Sir Shi, kato na lang sigurong walay mga wifi pa nga maglisod pa gyud ba, walay kani mga computer siguro, so at least minimal na lang and controllable na lang ang mga tao nga muanha sa SSS aron pag-process aron sa ilang mga needs. So maayo gid nga balita, Sir Shi, sa ato ang mga viewers, sa atong mga members of course sa SSS. And siguro Sir Sherwin, mangutanan lang ko, naghisgot na magitag members, so kumusta man, do you have a data kung pila gid ang ato ang members karon sa SSS? Yes, Ma'am Hayes, based on the facts and figures posted sa ato ang Social Security System website, facts and figures as of May 2022, this is a tentative figure, we have active employers of 909,729, that's nationwide, 909,729, and for
the covered members, we have employed kining mga nagtrabaho nato. Muna siya naka-comprise sa pinakadako nga chunk sa atong membership, no? 30,942,647 members. And then for self-employed, we have 3,360,731. For voluntary members, we have 5,316,651. And ang ato ang mga OFW nga mga members, we have 1,360,386 for a total of covered members nga 40,980 members, 980,415 members. Wow, no. This is May 2022 nga data, Ma'am Hazel. Do we have a data with regards sa ato ang region, Sir Sherwin? Central Visayas? That's nationwide, di ba, ang imong gihatag? Yes. Oh, for Central Visayas. For Visayas Central 1 Division, no, I can give you a data. Sa Visayas Central 1 Division, kining ato ang Cebu Province, no? Cebu Province and Bohol area. So what I have here are this is in relation also sa atong topic later, no, nga ato ang race operation. So what data that I have here, ang kining ato ang number of one division, 10,404 employers, and the number of employees, no, 70,927. This is as of June 2022 nga data. So ang nag-comprise ani nga mga branches, Ma'am Hazel, no, Bugo branch, Cebu branch, Cebu NRA, SSS Danao, SSS Lapu-Lapu, SSS Mandaue, Tagbilaran, Talisay, and SSS Toledo. So mo to yung mga branches nga under sa ato ang Visayas Central 1 Division. Okay. Sir, aside sa kana nga data nga imong gihatag with regards sa kaning atong active members, how about katong mga dili active or katong dili pa gyud members? So unsay gihimo sa ato ang social security system nato para ma-encourage sila, especially kaning mga establishments nato, no, mga employers nato nga ipa-member gyud nila ilang mga employees? Yes, we have this race operation, no, or run after contribution evader na operation. It's a campaign, Ma'am Hazel, no, wherein we identify delinquent employers. So when we say delinquent employers, there are some obligations ni employer under the SSS law na hindi nagawa. One of those is the non-reporting of their employees. And diha nato makita kung to answer your questions, diha nato makita kung pila pa ang employees nga wala ma-register sa SSS, no. Kasagaran natay makita sa atong mga over 50 nga employers nga na subject sa race operation, there were some violations nga non-reporting of new employees. So as to the current, no, karon kung imong totalon ang pila ang wala na register nga employees, I cannot give you the data, no, but as to the mga employers nga wala naka-report sa ilang new employees nga gi-hire, we have that sa kining ato ang race operation. So pila makahatag ka, Sir Shi, sa katong employers lang with regard sa base inyong race operations nato? Yes, for our race operation, no, medyo daghan na ni siya ang ato ang gi-covered. Like sa giingon nako ganiya, Ma'am Hazel, there are 50 employees, no, 50 employers, and ang atong nakita diri nga affected nga mga employees at around 421, no. This is as of June nga ato ang gipahigayon nga race sa katong last na to gi-race ang sa area sa Consolacion and Liloan area, no. So as of that date, June 2022, we have July 2022, natay nakita dito nga apektado nga 421 employees dito sa pagka-delinquent or violation ni employers under the SSS law. So again, ang akong na-mention ganiya is 50 employers ang atong na subject to race, and then ang affected nga employees is around 421 employees.
For this year, Sir Shi, pila naka-raise ang inyuhang nahimo since January? Yes, we started March 25, 2022, Ma'am Hazel, no? Nag-kick off mi sa Tagbilaran, sa Bohol province. And then niadto na ta og Bugo sa may Medellin area sa Bugo, and then sa Cebu, sa downtown, sa Talisay nakaadto na ta, Toledo, Balamban area, Lapu-Lapu diri sa may Consolacion and Diluan area, Mandawi nakaadto na pud ta, and then just last Friday dito ta sa Karkar and Argao, no? So all in all naa na tay 8 nga race operations nga gipahigayon diri sa Central Visayas, no? And we still have 2 for the rest of the year, no? 2 upcoming race operation na ato ang pagabuhaton diri gihapon sa Central Visayas and in Bohol area. So inyong target for this year is 10 race operations. Yes, 10 race operations, and every operation ang ato ang kuandiha nga mabisita nga employer is naa sa mga 8, 7 or 8 employers, or there were instances nga 10, no? Just like in katong last Friday nato nga race operation, we visited 9. We visited 9 last Friday nato nga race operation sa Karkar and Argao. So mutong na-mention ako earlier that we have already visited 50 employers sa katong ato ang gipahigayon sa mga previous race operation within this year. So Shi, during your race operations, unsay usually aside sa kaning wala nila gi-register ang ilahang mga new employees, aside to that, what are the other issues and concerns nga inyong nakita during sa inyong operations nga angay ninyong i-call ang attention sa mga establishments nato? Yes, to start with, no, ang kining ato ang race operation or run after contribution evaders, usa ni siya ka campaign wherein atong bisitahon ang katong mga delinquent employers, no? When we say delinquent employers, not just in paying the contribution sa ilang mga tao, no? Delinquent in the sense nga wala naka-comply sa ilahang legal obligations under the SSS. To name a few, ang kanang payment or non-remittance sa ilahang contribution, kinahanglan under the law, kinahanglan nilang mubayad sa SSS contribution sa ilahang mga tao. Second, nga concern na ato ang nakita, or issue nga atong nakita, maong gi-subject sila sa race operation is non-reporting sa new employees, no? So ang obligation mo God is within 30 days from the date nga nag-hire ka sa imong employee, kinahanglan nimo siyang i-report sa SSS. That's number 2. Number 3 is non-registration sa ilahang business, no? So those are the common violations nga atong nakita sa mga employers katong gi-subject nato sa race operation, no? Non-registration sa business establishment, non-remittance of SSS contribution, and non-reporting sa ilang mga newly hired employees. But this campaign, no, Ma'am Hazel, o mga higala nato nga naminaw nato or nagtan-aw sa atoang kapihan sa PIA, this race operation is not a shame campaign, no? We do not expose the names of the establishment because primarily the purpose of this operation is to help these delinquent employers bring back their good standing status with SSS. Gusto namin mabalik ang ilang good standing status with SSS. In that sense, si employee or member ni SSS, makadawat siya sa iyang full benefit kung magkinahanglan siya. So I will give you a scenario, no? Okay. For example, si Juan, usa ka employee, no? And then si employer niya is on time mubayad sa iyang contribution. Okay? So kung maabot ang time nga si Juan is mo-apply og loan or mo-avail og sickness benefit, maka-avail dayon siya because kumpleto ang iyang contribution. No? Compared sa isa ka employee, for example, si Pedro, ang iyang employer delinquent, no? Wala gabayad sa iyang SS contribution. So kung halimbawa mo file na siya sa iyang sickness benefit or mo avail na siya sa iyang salary loan, dili siya ka-avail because
kulangan ang iyang contribution or wala gyud contribution coming from his employer. So ang purpose nato ani is mabalik, murag two-pronged approach siya, no, Ma'am Hazel. Yes. Mabalik sa good standing status ang employer, at the same time ma-protect ang welfare sa atong mga members in the event, no, ma-ensure na makadawat sila sa ilang benefits in the event nga magkinahanglan sila, no. We have to understand na ang kining ato ang mga benefits sa SSS is makuha siya kung naatay qualifying contributions, no. So dili siya na member naman ko 10 years ago, member na ko 5 years ago, pero karon dili updated akong contribution, mag-avail gihapon ko og benefits, dili siya. Naatay gitawag na qualifying contribution. So dapat within that particular period naa kay contribution para ka maka-avail aning specific benefits. So ingon ana ka importante ang updated nga or regular nga pag-remit sa monthly contributions ni employer ngadto sa SSS. Sir Shi, when are you going to issue nga delinquent na siya nga employers? Doon na ba na how many months nga wala sila nakahatag sa ilahang contribution sa ilahang mga employees? Kaya as what you have mentioned, no, doon na may qualifying nga para matawag siya nga para maka-avail gyud ang kaning atong mga members, no, sa ilahang mga benefits unya. So kano sa man siya matawag nato nga delinquent ang kaning mga employers? Yes, actually ang kining atong gipang subject sa race operation, Ma'am Hayes, no, naani siya na include sa list sa mga delinquent employers per monitoring sa atong accounts management section. So every branch natay accounts management section, natay mga account officer nga ga-monitor sa ilahang respective accounts. And of course in coordination sa atong mga LGU, ma-identify siya nga delinquent kung 6 months wala pa siya walay remittance sa contributions, no. So nakita dito, there were actually some employers na years wala kabayad sa contribution sa ilahang mga tao, na uban 1 year, no. So kana siya before i-subject sa race operation, daghan na siya visit naghihimo ang ato ang account officer, no. Naghatag og coverage letter sa katong mga wala pa na register, naghatag na og kanang billing letter, no, pero walay compliance coming from these employers, no. So what we do is that since ang atong aim is to bring back their good standing status, ato silang i-subject sa race operation, no. Now unsay effect, no, unsay implication kung si employer mo subject sa race operation? Inig visit ni SSS dito sa establishment, we will issue a written notice within which they are required to comply within 15 days. 15. So pag visit na mo doon, tagaan sila 15 days to settle their delinquency. Okay. If after the 15-day period walay compliance coming from the employer, we will be forced to file criminal charges against this employer, no. So muna siya effect kung ang employer masubject na sa race operation, no. Kay after 15 days kung walay compliance, wala tay laing resort kundi i-implement kung unsay nakabutang sa SSS law, and that is to penalize or to sanction those delinquent employers, no. So 15 days ang atong ihatag sa ilaha, and within that 15 days ang mode of settlement sa ilang delinquency is they can pay in full, no. Okay. Or pwede sila mag-avail og installment. So diyan papasok ang kining ato ang Pandemic Relief Restructuring Program 3. So which is every race operation ato na siyang i-offer as a mode of settlement sa atong mga employees para conveniente sa ila pag-settle nga dili gyud nila kinahanglan bayaran ang tibuok kung halimbawa dili kaya sa finances, dili kaya i-settle in full. Naatay program kining Pandemic Relief Restructuring Program 3, pwede nilang i-avail installment ang pag-settle sa ilang delinquency. So in that way, dili kayo bugat para sa ilaha, kay mabuak-buak man ang pag-settle sa ilang obligation. So dapat maka-apply sila ana before mahuman ang katong 15-day period nga atong gihatag sa ilaha. And so far, Ma'am Hazel, no, we are very happy
that sa atong mga previous nga race operation na gihimo for the past 8 race operation, 100% compliance ta coming from the employers. Yes. It's either naiuban nga pagkaugma gyud ni adto sa office, no, because after sa operation naaman tay mga PR, no, and then makita nila sa Facebook dito nga ang ilang mga employer kay subject sa race operation, though wala ta ka name sa ilahang employer, pero ang uban is na feel nila nga ilang atong employer ang subject sa race, so they are happy ang mga members, no, they are happy na naay race operation, and in fact naiuban nga na mo suggest pa nga, sir, sunod diri na pud sa amua kay naay delinquent nga mga employers diri sa amua, no, and we are very happy sa response sa atong mga members as well as atong mga employers, no, kay after sa race operation there are employers nga who visited our office to settle their delinquency in full and nag-avail og katong ato ang installment nga scheme, no, para ma-settle ang ilang delinquency. Again, it all boils down sa ato ang aim nga pagtabang sa ilaha to bring back their good standing status with the SSS. We understand sa plight sa atong mga employers, Ma'am Hazel, nga dili pa sila recover because of the pandemic, no, and then padung ng tahuman ang pandemic na pag-i-audit, di ba? Nga nagtabo, so medyo dalawang job yon para sa mga employers. So that is why SSS is also mindful of that. That is why naaning PRRP3, kining installment payment scheme, nga paagi pag-settle sa ilang delinquency. So unsay reasons sa mga employers nganong dili nila i-inform ang ilahang mga new employees, then dili sila compliant sa ilahang monthly na kaning contribution? Unsay usually nga reasons nila nganong delinquent sila? Yes, so kasagaran reason, Ma'am Hazel, no, is amo na nang gi-turn over sa among bookkeeper, sir. Bookkeeper na mo ang naglihok ana, but then again wala mi na inform nga ingon ani day mga kulang, na day mga bayro nun, nakabayad na mi sa among bookkeeper, pero it turns out wala di ay. So wala na uban nga reasons ingon ana. Na kay uban nga wala pa gyud nakahigayon adto sa opisina kay na busy. Nasay uban nga dili pa gid makasettle because of the pandemic, no? Yes. So una siyang mga kasagalang reasons ni employers, and we understand that. Kay bawo naman kita dili raman sa atong mga employers ang naigo sa pandemic, di ba? Even SSS, no? Even SSS naigo sa pandemic, there are some services nga napakgang, no? For example, ang ato ang ID, no? We're trying to cope up ang kanang release sa itong mga ID karon, which was naundang because of the pandemic. We understand ang plight sa atong mga employers. That is why we are giving them a convenient way to settle their delinquency. Dili man sad pwede na because of the pandemic, dili na lang po settle ang delinquency because that is their legal obligation, and then we have to look for the welfare of our members, di ba? Ang atong SS members. So we have to arrive at a win-win solution nga masettle ni employer ang iyang delinquency sa convenient na paagi, which is munang ato ang PRRP3 nga gi-offer karon, Ma'am Hazel, which will end on November 2022. So malapit na siya. So munang amo agi na siyang i-promote permi dito sa atong mga employers nga anong gi-subject sa ato ang race operation. And pati itong mga account officer, no? Kasi hindi lang naman ang katong mga employers na gi-subject sa race operation ang delinquent. We have lists of delinquent employers, no? But ang atong mga account officer, sila ga-offer nga installment payment scheme dito sa mga employers nga delinquent nga wala na subject sa atong race operation. As what you have mentioned man, Sir Sherwin, ganina, no, nga 100% compliance na, no, ang katong mga employers nga inyong nabisita, no, with sa inyong race operations. Inga na, so at least they responded, no, sa kaning to kaning para maano gyud kaning nga issue ba ma-solve gyud siya for the benefits sa ilahang mga employees. Pero Sir in one operation, how many establishments inyong target? Depende ra na
sa kaning kay di ba uninformed man na sila inig during sa inyong mga operations ang kaning mga establishments? Yes, uninformed. Oo. Kasi kapag in-inform natin yan, magkakara yun. Ipapadlock ang business nila, hindi tayo makakapasok. So, uninformed sila, usually, nasa 7 to 9 employers yan, every race operation. No? But the list that we have is nasa mga 10. Ang atong mga branches, they were asked to submit at least 10 delinquent employers. Na uban 20, no? Particularly ang kining next natong bisitahon, 20 ang ilang gi-submit nga list, but then sa kana nga 20 dili man nato mahurot na in one day nga visit, no? Ang atong ma-subject sa visit ana maybe 8 or 9 or 10 the most, no? Ang ato ang pag shortlist ana is ang depende sa amount of delinquency. Okay. Ang katong mga dagko og delinquency mo toy unahon nato og bisita didto. Dayon ari na ta sa pinakagamay nga delinquency. And also ang katong naay mga complaints coming from the employees, no, naman tay mga employers nga gi-subject sa race operation nga naay mga complaints na coming from their employees, no. So kana muna siya atong priority sa atong race operation, ang katong naay mga dagko na delinquency, dugay nga delinquency, and then naay complaints coming from our employed members. Sir, curious lang ko, during your operations, unsay mahitabo, doon na ba may time nga ihatag between the employers and the employees? Murag i-meet ninyo sila to discuss kung unsay mga issues, unsay mga complaints sa ilang employees towards their employers? Doon na ba sa na siya nga na, or mo check lang mo sa inyong mga records, something like that? Before we proceed to the subject employers, no, mo hapit ta sa LGU, no, mananghit ta sa LGU. Yes. Mo receive usahay nato ang mayor or ang administrator. So mananghit ta that we will be having a race operation sa ilahang area, no. And then after that is mo proceed na ta sa atong subject employers. Ang buhaton nato dito is atong istoryahon ang tag-iha, no. Ang owner gyud ang atong istoryahon. If wala ang owner, kaya ang uban wala pa maabot, no. Sayura kayo sa SSS ni adto wala pa naabot ang tag-iha. So ano lahang representative, no, any representative sa company or sa establishment atong istoryaon about their delinquency, atong ihatag ang katong written notice nga kinahanglan nila mag-comply within 15-day period. And then atong ihatag ang katong application form, no, application form to avail of the PRRP3, no. We do away with the confrontation, no, kanang atubangon gyud si employer o si employee, labi na ang katong employee nga nag-report sa amoa, because we don't want to create a scene dito sa ilang company, no, because that is not for us, that is not healthy, no. Again, ang purpose nato ano is to bring back their good standing status with SSS. So we talk to the owners, and then we inform them na namin na observe na imong delinquency, muna siyang amount kinahanglan i-settle within 15 days, and then naami ongoing installment payment scheme na program, you can avail of this one para dili bugat para sa imong pag-settle. And then if ever dili siya ma-comply within 15-day period, we will be forced to file criminal charges against you. And then so far okay man ang turnout sa mga employers. Again, as I've mentioned, na ay full compliance coming from our employers, no. But then again, hindi lang yon, the compliance does not stop on availing sa installment payment scheme, no. We have to monitor kung gabayad ba gid siya sa iyang monthly amortization, di ba? So for example, nag-avail siya og particular period, 1 year for example. So we have to monitor kung gabayad ba gid siya sa iyang monthly pod na katong iyang installment, no. If ever dili siya makabayad, so balikan namo to siya. So magbalik ana isang ato ang account officer, no. But ang office, ang ato ang Visayas Central 1 Division through the office of our head, no, ang ato ang VP sa VC1, si Attorney Alberto Montalvo, initiated these steps, no, nga bisita
in compliance also sa directive sa tuwang PCEO, Michael Regino, to intensify the race campaign para mabalik sa good standing status ang atong mga employers. At the same time, ang atong mga employees maka-avail sa mga benefits in time of contingency. Yes, Okay? correct. That's good, no? So may gina siya nga campaign or program, no, sa SSS just to help, no, as what you have mentioned, no, to bring back, no, kaning good standing nga kaning maayo nga kanang kuan, no, with the para ma-claim gyud sa mga members ang ilahang mga benefits gyud nila. But talking about benefits, Sir Shi, with regards sa kaning mga voluntary or self-employed nga mga members nato, kinahanglan ba sad ni sila nga kanang regular gud ay lang contribution, maka-avail ba ni sila sa mga benefits, or kay di ba especially kanang naiuban nga kanang voluntary lang, so unemployed sila, so there are times nga dili sila makabayad sila hang monthly contribution. So what will happen if they need like kaning mo claim kaning sila mo hospital, masakit or na death ingana, so what will happen to them? Maka-claim ba ni sila silang mga benefits, or kay dili ra ba ni sila kanang regular gid nga mohatag silang contribution? Yes, Ma'am Hazel, no? Self-employed, voluntary, and OFW. Walang employers yun. Ibig sabihin, sila gabayad sa ilang contribution, and we cannot subject themselves sa race operation. No? Kailangan na tayo i-subject na to sila, di ba? Kaya sila may gabayad na. So, ang ato ang i-subject sa race operation, katuran mga companies. Now, hindi atong mga self-employed, voluntary, o OFW members, sila may gabayad na sa ilahang contribution, either monthly, quarterly, or yearly. No? Now, ang effect, no, kung dili sila regular na magbayad sa contribution, is dili sila maka-avail sa mga SSS benefits, no? So ingon ana ka importante nga regular kang magbayad sa imong contribution, bisan dili gyud og maximum, no? Ang atong maximum karon is 3,260. Na may uban nga ma-separate sa trabaho nya mo continue unta voluntary pero bugatan sila sa contribution kay ang ilang bracket sa ilahang katong trabaho pa sila is naa sa mga 25,000, mga 20,000. So that's 3,260 ang ilang contribution, and dili kaya nila kanatong voluntary membership, wala tay gi require nga amount kung pila, no? Sa pagka voluntary niya nga sense, no, depende sa iyaha kung pila ang iyang ibayad, for as long as within sa bracket nga giset ni SSS. And ang pinakagamay nato nga minimum nga contribution is 390. No? So we encourage them nga i-continue ang pagbayad sa contribution bisag sa gamay nga bracket katong 390, basta naara gid kay sulod, no? Kaysa sa pag-compute sa benefits, tan-awon man kung naa kay qualifying contribution, regardless kung dako na siya or gamay na siya, for as long as naa siya contribution sa katong qualifying period, maka-avail siya sa benefits. Now, ang resulta lang ana kung gamay siya contribution, ang effect po niya diri sa benefit is gamay ra pud siya madawat nga benefit, no? Kaya atong benefit depende man siya sa imuhang contribution. But then again, para lang maka-avail or naa kay magasto in times nga masakit ka, or kung sa babae nga members manganak ka, at least naa kay madawat nga maternity benefit compared sa dili nimo siya ipadayon gyud nga wala gyud kay madawat coming from SSS. Now, the question is, sir, so wala na to'y bili ang among contribution kung halimbawa maundang mi sa amuang gitrabahoan niya, dili ni mag-voluntary niya. For example, 5 years na ko wala gabayad sa akong contribution, niya dili ko ka-avail og maternity benefit, wala na dito'y bili ang akong mga previous na contributions. Well, magamit na nimo siya kung mo file na og final benefit. Unsa man ang final benefit? Katong gitawag nato nga retirement o katong death claim, no? Kay kanang sa final benefit, kanang retirement, computon man gina siya gikan pagsugod gid nimo member sa SSS until sa imong 60th birthday. Or sa case sa death benefit, gikan pagsugod pa member sa SSS up to sa date of death niya.
So gamit gihapon ang katong contribution niya from the beginning. Yes. So dito magamit siya sa final benefit. Dili siya magamit diri sa short-term benefit. So Yes. short-term benefit nato sickness, maternity, nga natay privilege ka ng loan application kana kinahanglan di siya updated ang imong contribution. For 10 years man na, Sir Sherwin, no, nga mag-contribute ka, 10 years straight. Yes, for retirement, no, for retirement, kinahanglan na kay 10 years na contribution yes. prior to semester of retirement. Not necessarily sumpay-sumpay or diretso, no? Pwedeng ano yun, pwedeng may butal, pwedeng putol-putol. For example, 2 years ka ani nga company, nya naundang ka og 2 years, nya nabalik ka og nang-apply ka og laing company na kay 3 years, naundang na pud kag 1 year, nasod ka sa laing company na kay 3 years. So basta total ana dapat 10 years. And igidit nimo sa itinta, maka-avail na kag monthly pension. Again, ang kanang 10 years natong na contribution, Ma'am Hazel, no, that is for purposes nga maka-avail ka sa monthly pension. Yes. Now, inigidad og sa itinta, maingon nga, sir, sa isinta na ko pero wala ba ya kaabot og 10 years ang akong contribution? Pwede ba ko maka-file og retirement? Pwede. Okay? Ang is maka-avail ka retirement benefit for as long as nitamak na ka og 60 anyos. Yes. Now, kung nitamak sa 60 anyos or sa 60 na ka, pwede ra gid maka-file og retirement. Now, the question is, maka-avail ba og monthly pension? Diha mo sud ang 10 years. Kay kung wala ka abot og 10 years, lump sum ray madawat niya. So ibig sabihin anang income, kung pilay na contribute niya, for example, 8 years siya nahulog, Ma'am Hazel, no? Ang katong 8 years niya nga contribution, mura to'y iyang madawat plus interest. So muna lump sum. Pero kung 10 years kapin ang iyang contribution, monthly pension iyang madawat. Lifetime monthly pension. Now, naibang mga members maingon, sir, pwede ba i-continue? Kay sayangan man ko akong lump sum. Yeah, pwede, oh. Halimbawa, pag edad nimo sa 60 anyos, o niya, ang imong contribution is 8 years pa lang, pwede nimo i-continue until mabuo nimo ang 10 years. So, mo plus 2 years ka. So, dili na kaini ka 62 nimo mo file sa imong retirement. Para maka-avail og monthly pension. O pwedeng ganon. Oo. Okay. So, hopefully, no, Sir Sherwin, ay nakuha, no, nga mga good news, no, ang ato ang mga viewers, ang atong mga listeners, atong suki sa atong kapihan sa PIA with regards, no, sa kaning mga benefits, mga programs and services sa SSS. So Sir Shea, wala naman gitay igong oras, no, so napupus naman gid atong time. Siguro mangayo na lang kung parting statement from you kung unsay mga angay pa nimo nga i-share sa ato ang publiko nga wala na ko napangutana, then kinahanglan gyud nga mahibaw-an yun sa katawhan. Sir Shea? Yes, Ma'am Hazel, no? Thank you so much. Sa atong mga members nga naminaw karon, I know daghan kay mong pangutana and kulangon ang atong oras para pagtubagan ang mga pangutana. So I will let the branches answer your questions. I will be giving to you the email addresses sa atong mga branches diri sa Visayas Central 1 Division para kung na may mga pangutana inyong i-email dito. Dili na ninyo kinahanglan moadto sa office, okay? So we'll start with the Cebu branch nato, no? Ang atong email address diya sa Cebu branch sa Jones, cebu@sss.gov.ph. Sa Mandaue at sss.gov.ph. Sa Lapu-Lapu, lapu-lapu@sss.gov.ph. Sa Bugo at sss.gov.ph. Sa Tagbilaran, tagbilaran@sss.gov.ph. Sa Toledo at sss.gov.ph. Sa Talisay at sss.gov.ph. So kung inyong maobserbahan, no, mga higala, ang atoang email addresses sa atong mga branches is ang pangalan sa lugar niya, sumpayan lang og at sss.gov.ph. Okay? Para dili makalimtan, no? So ang pangalan sa lugar niya sumpayan dayon at sss.gov.ph. Ipadala ang inyong mga pangutana and hopefully among matubag ang inyong mga concerns through emails para dili na mo moadto sa ato ang mga branches para pag-inquire, no? So to end, no, I would like to thank PIA
Ma'am Hazel sa pag-invite sa amua to share our programs kining atong race operations, kining ato ang pandemic relief restructuring program. Thank you kayo sa opportunity para ma-share namo dito sa atong mga members kining atong mga programs. In behalf of our head sa Visayas Central 1 Division, Attorney Alberto Montalvo, thank you kaayo Ma'am Hazel sa Kapihan sa PIA, tanang staff sa PIA, daghang kayong salamat. Ang atong mga members nga nagtan-aw karon sa FB, daghang kayong salamat o mabuhi ang tanan. Thank you kay Sir Shi, no, sa atong mga viewers, atong listeners, atong suki sa atong Kapihan sa PIA. Of course, no, we have the senior member service representative, and at the same time, he's also the regional communications officer designate sa SSS. We have Sir Sherwin Dan Solibaga II. Sir Shi, in behalf of our regional head, Ms. Fayatrinian, sa PIA, we would like also to thank you, no? Even though it's a short notice, no? Gahapon pa ko nag-invite mo, but thank you so much, no? For responding, no? Sa kaning ikaw ang bisita karong adlaw. So manghinaot ni nga doon na mo'y nakutlo nga mga maayong balita, no? Ikan sa to ang discussion, no? With the SSS, no? Nga hopefully sa itong mga viewers, atong mga listeners, no? Nga kung doon na may mga concerns sa SSS, na open ang SSS, no, to help you to assist you, no, kung sa inyong mga issues and concerns. And of course, no, sa atong mga establishments, hopefully naminaw man mo sa among discussion ni Sir Sherwin, ma-encourage mo, no, para dili mo ma-appeal sa ilahang race operation. So hopefully dili mo part sa delinquent unya nga mga establishments. So we are hoping, we are encouraging you na i-inform ninyo, i-register ninyo ang inyong establishment sa SSS, and of course, report your mga new employees ninyo. And please be reminded of your regular contribution na to sa SSS para sa mga benefits po nga makuha unya sa inyong mga employees. So, Sir Shi, thank you so much. Og manghinaot mi nga doon na mo'y mga nakuha nga mga informasyon gikan sa atong gobyerno. Kami sa PIA andam alagad kaninyo sa paghatag og maayong balita. So until next week mga higala, kini na usab si Hazel Gloria sa Philippine Information Agency, Central Visayas. Stay safe and God bless everyone.